Pagkuhan ko ron, magluto ko pancake. Mga favorite nga Liana. Nabiyan. Ito na pancake na. Aguban kay sunog. Kaya nakasugandas. Kuan. Kusagra ang kadyo. Kaya Liana. Hi guys. Majong palis. Atong tanan. Ako kasabot sa gibati. Karon. Kuan na ni. Duhan na ni kaadlaw. Gahapon. Nagsugod ni ang gintrahan ko. Kanang kapoy bitaw. Grabe dyan kapuya. Diyan. Gahapon, nang labamang ko. Hara dyan gipagas kay kanang daghan ako kadug labanan. Diyan karon pod. Baho nga ni, araman dyan kapuja. Kinakapudyan. Kapoy ang lawas. Pero natinga ako karon pa mo ko kasuway kanang gibati ko nga ni kakapoy. Pero lagi kuan. Gidugo pug ko. Pero kuan na. 3 days na. Unsa kahinungdan na rin kakapoy. Diya si Aliana di Wala pa skila kay gisipon. Gisipon po si Jan. Diya ako. Okay raman tapos si Jan. Paskilahan kay sipon raman. Nagako lagi. Gikapoy ko. Karon kay ning kuan naman ning sana ning init pero di jud as in init. Kuan ra kanang nay makulimlim bitaw pero iwan hang gigawas agang mga nilabhan. Diyan na apad jud koy kanang kusuton. Bawo nung giintrahan makog kakapoy. Kinakaputsan. Dadaghang kog magtinan ta kung sambuhok nga na. Pero kay gikapoy jud ko. Pagtiwasan ni pagkaan. Bo, nang naghuyda ra ko. Ako man pahuway ako kuma. Pahuway. Sakto haning iligog dagat siguro kasi kuani kanang nay panuhot kay sakit mga pugang likod. Basta kay gintrahan ra kog kapoy. Ako kay bawo nga Untag masadyos atan kay magkuan ko ba magpatina sampo kay na. Arang kapuya jud ang laho ka sa. Paway na po. Ano man nakakaon, hugasi mong kinana na.
Sila na nang gitrain nga kada human sa kaon hugasan sa kinanan. Kay para nang nakoy pamati. Sukad sa katong giatake kog asma ba nga grabe jud. Kuan naman 1 week naman. Karon Friday man ron. Pero kay wa pa nawagang kakapoy sang lawas. Pero ay nakagabi makatug nako. Kana lang adlawan. Pero napakoy ka ng sana napakoy halak 5 ba. Inja mo lagi kapoy. Pero need jud ko magwaswas. Adjong waswasan to ang gimulan kay mabaho. Inja ko anpud. Ang pugso ng kagalingon. Nga ang iligo kay gapong adlaw wa ko maligo. Kay mga rang tugnawa. Basig ang nakakapoy dani kay wa ko iligo. Ingon na ba sila basta ako niligo. Mako na po'y hiningdan nga kapoy atong lawas. Pagkas ko kuan, ligo. Pero magkuan, maligo ko una sa ako magwaswas. Kay lisod og paumahan ang kakapoy. Ako kasabot sa gibate ngano lang kapuya. Wa naginuman ta og vitamins. Unsa din mawa nang gibate nga ingani bitaw. Kay kuan magpa-check up ko. Kay di man ko ingani. Karon naman ko ingani gibate kakapoy. Na yan, ugasi mong kinanan yan ha. Kuha na ron. 2:00 na ron. Pa ko'y nahimo. Hindi na pa dyo ko'y daghang labunan. Hindi. Maulagiwan na ho. Kanang hotdog panglaba. Kay kanang nai sigiguan. Hindi. Di kay gughangir. Karon ang pugsun. Daghang ko gusto buhaton lagi. Pero grabe dyan, kapuyag ang lawas. Diyan, share ko lang. Sa online, nakakita ko, ingani bitaw, kanang gi-recommend ni Doc Willie Ong, kaning wow alagaw. Diyan, yung satan, pagkakita na dito nga kuan, makatabang ko nun sa mga asthmatic, nga na. Mo itong ning order ko, niabot naman gahapon. Ako kay di man ko basta-basta mo order bitaw og kanang mananghit pa medyo kong atan. Mo nang ninga man si jag order. So wala ni order ko na niabot na. Kuan pud si jag kanang ubhon bitaw kon jahang ihaplas ang dughan. Kuan tinuod si jag nga kanang sa nga muluag hang ginhawa nga na. Kuan lagi kuan pa. Gabi pa ko nagsugod danig pang banjos. Na wa man pay kumos pagsuway man na musuway ko. Basin di ay. Isipin dyan saging kay dadun sa family house. Mo nagitubang ay sa gahapon. Ko na maligog dagat na nuk mapatan. Dadi pa ko kay pahog lang ipatan. Dadun na ato sa family house. Patan duluy lang mapatan. Na bis magtina ko sang buko, ko katina. Natukot kay tagarting lado apatan. Taga man di ay dagan na. Gagaman din. Ito ba ito? Apatan. Gagaman na. Oo, isagan ko, sagbot na. Ilaga no. Ilaga mo yung magsaga na no. Bawo, isagan lagi na. Mato na po tagsimbahan ng kadlawon patan. Sunod na po. Ano Hindi maapas yung saging. Brato na pag saging ron. mag-worship makakalag alas 3 pa atan. Yung uli miss family house. Kalidot ka kami. Tangad kay maglawoy ko. Kami tangad dito.
Saliana di halay mukha ko kuan. Diya ngaw ko danig panguha. Hilaw pa maguban. Nala may wood. Kau karjut. Karipot doon na dyan tanam. Kala. Ang guwang Kala ka. ito ah. Ayo. Kau. Ayo kau. Sinilas na Jason. Ano? Nga dumig tangad. Kau tangad kau. Tangad, ngadyo. Ay. Ay, kalimot ko saging. So, hapon pa. Sa gabi na dyan ko makakaunog. Tarong kagudto. Masatan. Namon nilaw oy. Kamunggay nilaw oy. Aliana, gikusnita na nadana may isda day. Nilaw oy. Daday diyang inanunan ni atan nga tamban. Oy is light. Hi guys, madyong gabi eh. Ngit-ngit naman. Hindi ay bata di mo sugot, magpatunga dyan si Ja. Magpatunga si Ja kay Marde kung si Daplin na. Ay sasay mga fans la. Ay, tita yun. Tita Yuning dyan ay diyang pinaka-the best. Hi Ma'am Yuning. Mga dyan ay diyang unang litok. Basta mag-vlog naglina, Tita Yuning dyan ay pinaka number 1. Pinanggarap ko na kang Tita Yuning dahil basta magbinuotan ka. Tita Lucy mo. Enggak po. Wala po. Naglungatag Tita Lucy. So hi guys! Ngit-ngit kay hoy sugadar sa mong higdaanan. Ginabi mo ito. Nagpatina ako. Gahapon naman tani dapat. Hindi. Dari tuk-tuk lapit. Baca. Nah, ini bos. Dari po sa gigising dari hakin na. Lagi aku dah balik. Smile po des vlog. Nakimaan niya buhok patan.
Labi patan. Yan. Hindi pa yung mata. Di dayo ang matinaan patan. Di man. Wala lagi kay uban. Tinawag na sa mga tiguwang na. Magpati na ba rin ng bata? Nga ni mo di man. Di. Bro. Wala yung sa puwa. Hmm. Ay, kinatuan ako. Ano ni season na? There's alimpu dapit. Mana? Paduda ni. Ay. Lagi. Sila girly kay di mo apil. Apil na. Di ko ang yung pastor. Giingan. Di mo apil. Mapil na. Kaya ko ang pastor. Ang sabi na kabrad niya. Pagtuo. Bisa pag mahingan na nag-uban ba dito? Ha? Bisa pag gihingan na di mo uban. Ano nila? Basta ko lang. Iba kung malain yung pastor. Kaya nga na. Di-invite yan eh. Nakuha ang ko yan. Pero okay lang. Bahala sila. Dari man ba? Ako kayo. Masuloy lang ta ko lang. Kaya kinahangalan man ta. Pero ako hindi ko eh. Ang ginoo ay kaligan ako. Kay boss. Ha? Ikaw. Basta ako nakinsa na. Palo pakukul. Na. Sige. Unya na kumaan ha. Alas na yun. Ay, ikaw man na. Sige. Ang anak pa kayo na. Mga anak ako. Patan malipay. Ito lang. Sige nga pa din. Patan. Huwag na nga. Pwede kang patan malipay kung kaligo. Dagat patan. Malipay kung kaligo. Dagat patan. Sige na. Na. Tiwas na rin. Naghan na dana karena maitom din diha. Ano gani? Katulad ng gahapon, pagkuhan mo, dugay din sila. Wala din nag-ready sa IB. Ha? Gahapon pagkuha, wala din nag-ready. Nakay. Nagdibusyon na naman. Na siya. Na ako kong gato ito sila ha. Kay. Nagtuwa sa di na kuhaon. Nawa man yung chat di dayo na. Nangapin ako. At si Angie, Dito naghuwa sa ila ka. Ni-chat man din ako. Di ba ni-chat sa kuhan dito. Ako kapila ko. dugay masata, nung kung mag-chat kong nana, pag-chat na nimo, ano po sila magulay. Labi patan. Adiyo. Kamay ka pa pa ni. Ni? Kundi ka to. Patan. Dilaw pa pa ha. Yung timan na ngay tinaag kong patan. Kung kay uban. Nanay ka uban. Ikaw na ka? Ha? Mura ka nanay? Ay, tayo kalma. Kabaan lagi. Nga naman dyan ang pancake. Ba't ka naman nagsirap? Pagbatay sirap. Ito
kay mahurot